Ang tubag nato sa Salmo nagkanayon nga kisay nakahinomdom. Wa gyud nakahinomdom. Motindog ako og moadto sa akong amahan. Gikutlo ni siya gikan sa gisulti sa anak, katong anak nga buangon nga milakaw palayo sa iyang amahan, o giwaldas niya ang iyang kwarta, ang kabahinanan ba katunga sa iyang bahandi siyang amahan. Iya man tong kabahinanan kay duha ra man sila ka managsuon. Wap mamatay ang iyang papa, iya nang gikuha nya iyang gibaligya. Pagkahalin giwaldas niya maayo, pinaagis iyang mga bisyo aron pagtagbaw sa kaugalingon. In short, nagpakasala siya. Gigamit niya sa pagpakasala. Ana. Unsa may nitabo niya? Nalipay wa. Hindi mamong tingog. Nalipay siya wa. Purting lipaya oy. Suna ka enjoy kay siya dito. Pero pagkahurot, nahurot na. Dito na. Nitipo na lang siya sa mga baboy niya. Ang lawog sa baboy, di pagid siya hatagan. Kaon unta siya ba? Di siya hatagan. Tang luoya. Mas maayo pang baboy niya. Og mauni ang dangatan mga igsoon sa tao nga makasala, mahimong makaluluoy. Busa kamong mga pananglita no, bana mog asawa, nya imong bana kana ganing makasa, mangabit ba, musuyop ba, magsigi bagsugal, sige hubog-hubog, ayaw gyud kasuko ana. Unsa may imong buhaton? Maluoy ka kay moabot yung panahon nga mas maayo pang baboy ana. No. Muna ang una gini mong isulti basta magbisyo na gay nang imong kaubas kinabuhi ay gyud kasuko ing nadayon pagkaluoy. Saban? Agree, disagree. Okay, lingi ay mong tupad. Ina, tuo ka ng pader. Ano tana? Kamusang mga bana o ang inyong asawa, mga bit, niya ihatod pagyus kabit, inigkakaadlawon, makitaan pagyud nimo, ang imong bation, di gid unta kasuko, ang imong pagkaluoy sa kong asawa. Gihatod sa pari. Okay, napalgan mas dili ang pari mo ikabit ha, napalgan sa pari, naglakaw-lakaw sa daan, gibiyaas kabit. Ana, kaluoy sa akong asawa, gihatod na lag pari. Ana, nasig magduda sa mo sa pari. Kanang imong anak, nga tapulan kayo, dako lang kaon, nya bugo ra ba kay pa-eskwelahon, hugawan pag yung kaistanan, ayaw yung kasuko ana, magsige mo yaw-yaw, sige mo yaw-yaw, na makasa na lang hinuon mo. Kana, dako man ginang sala ang pagtinapulan. Unsa may mahitabo? Kaluoy sa akong anak. Labaw pa niya nis baboy unya ang kalisod ani niya. Muna samtang wa pa siya mahimong baboy at timana na lang. Pakanaan na lang ng babuya na. No. Unsa may tumong ni Kristo sa paghatag nining pasumbingay aron daghan unyang mga makasasala nga mutindog og mubalik ngadto sa Dios matud pas atong tubag sa Salmo. Kana bang kanimang makasasala, makasinati na sila tumang kasakit. Kay ang sala, muhatag ginag kasakit mga igsoon. Kinirong kasakit na tos kalibutan, kining krisis, di man ni buhat nga kanang tinuyo, mga epekto ni sa sala. Wa ta silutis Ginoo. Unsa may gihatag sa Ginoo nato? Ang kahigayunan nga muhimo tag desisyon. Muhimo ganitag desisyon nga sala, kita gyud magantos. Parehara gud na anang magduwa gani kag kayo. Unsa hitabo nimo? Pas kana sakto na. Paso gyud ka. Ngano di man motubag ang mga dagko? Sumay pa mang bata makatubag pa man. Ang mga dagko lurat lang matay. Og magduwa kag tubig, unsay mahitabo? Mapasa, mapasa. Unyag magduwa ka og yawa.
Ang makigduwa ka sa yawa, mayawaan. Nya unsa may ihatag sa yawa sa mga tao? Kalipay o kasakit? Kasakit. Lipat-lipat ra nang iyang kalipay. Kanang pari nga makigduwa og yawa, pananglitan ako, kigduwa ko sa yawa. Uy, ang iuna gahatag sa pari sa yawa nako, madre. Pader, tiksining madriha kay fans kay na nimo. Sister, kumusta man ka? Ala, si Father ni Tix, amo kilig sa nang madri sa na. Inigresulta lagi og madayunan simbako. Basta wag tang yung tanang bukasyon. Ang pari tangtang ang bilo, ang madre tangtang ang bilo, ang pari gisi ang sutana. Nga na di na kamisa. Luoy kayo. Kamong mga bana, oy, tiksan-tiksan mo ana mga cute kay diha. Kanang dagko kay mga kanal din ba na. Tiksan-tiksan mo. Ana-anaan pa mo sa cellphone, mua. Basta lagi iniglingi nimo si imong asawa pastang luura na gyud naong. Ang imong pangandoyon kadto gyud kanigid ana. Pero testing. Ana, dawata na kay yawan noon man gina. Tan-aw na to, di ba ka magsigig pangutkot sa imong o o magsigig panghupaw. Bungkag imong pamilya, bungkag pang imong relasyon sa mga tao, uwaw na kay kastanan, na skandal pagyud ka, ana, kay dako kag ranggo sa inyong kompanya, pasti lang luuyan nimo. Ang imong mga anak magsigig ingon nimo, may ratang mamatay kang amahana ka. Ana. Gikauwaw kanamo, animal ka. Sige lang kag pangutkot. Labi na gyud musugod nag-agas imong laway dire kay nag mild stroke na ka, na patay. May pangbaboy nimo. Mao na likayan ang sala. Unsaon paglikay sa sala? Sama ni Moises. Si Moises ba sa unang pagbasa, unsay nahitabo niya? Iyang gihigugma ang mga makasasala. Patyo na untas Ginoo ang makasasala, ningon siya, ayaw Lord, ayaw. Kay duna pa kay gisaad nila, palihog in taon, tumana ang imong saad, hastilan indota. Unsa may saad sa Ginoo natong tanan, mga buotan og nakasala, langit. Muna ang imong bana, mga bit gani niya, hunghungan kas Ginoo, patyon ko nalang ang imong bana. Ayaw Lord, naapay langit, akong tabangan nga maabot nig langit. Muna ingos Kristo, pangitaa gyud ang nawala, pangitaa ang nawala. No? Ikawa sa imong bana ikagabi pangita mato. Nyag makita na gay nimo matod pa ni Kristo pasana. Nindota no yahaya sa imong bana tingali. Ang pasabot higugmaa ang nakasala aron mawagtang ang sala sa kalibutan, higugmaa ang nakasala. Munay gibuhat ni Kristo didto siya sa langit, mianhi siya sa kalibutan aron higugmaon ang nakasala o gihatagan sa tanan nga ilang gikinahanglan. Amo na inindot. Nilingay mong tupad. Ing na mahigog makas nakasa. Mahigog makas nakasa nimo. Sige na. Anong di man mo manglingi? Kay kanang imong tupad sad-an sana. Lingi Mao na ang nakanindot. Unya human ngatog higugmas mga nakasala. Unsa may sunod? Mawagtang atong sala, mawagtang ang kasakit, mga usab ang kinabuhi sa mga makasasala. Si San Pablo sa ikaduhang pagbasa, miangkon siya, ako ang pinakangilad nga makasasala nga giluwas ni Kristo, kay akong gipanamastamasan, akong gilutos, akong gibugal-bugalan si Kristo. Pero iya kong gihigugma. Karon, matod pang San Pablo, giisip ko na ang akong kinabuhi nga patay, diha ni Kristo. Sige na sad siya higugma ni Kristo. Kining anak nga mausikon nga gigakos sa papa nya iyang gikumbirahan, iyang gihigugma. Unsa kay bation aning anaka? Mubiya pa kanis papa? Sa inyong paminaw mubiya pa ni? Di na oy. Walang nako basaha diri ang maguwang nga faithful kay papa. Oy, aksyog biya, di mo sakas balay. Nya giamama na sad sa amahan. Nindot ang gitan-aw ni Kristo. Unsa may iyang gitudlo nato sa ebanghelyo, kana di ay nakasala, dili lang na siya ubos sa baboy. Unsa may tawag ana niya? Patay na. Patay na. Matod pa ni San Pablo sad
sa iyang sulat ngadto sa taga Roma, niingon siya, ang sala maoy nagdala og kamatayon. Kada tawo nga namatay, nakasala, namatay na. Unsa may itong ihatag niya? Si Kristo. Nga naman, aron mabanhaw. Nya kinsa man as Kristo? Love. Muna ingos Kristo, my greatest commandment is love. So kung ang imong kaubas kinabuhi karon nakasala, tagaig gugma aron mabanhaw og balik. Sige, katapusang lingi sa inyong tupad. Ing na hipusa ng mineral water, asa na nga kuhaan na. Tanaw, di ba? Na mabawi na narong iyang kamatayon. Bitaw? ing na ang imong tupad. Ing na banhawa ko. Sige, ing na. Sige na ba? Hangyuan siya ba? Banhawa ko. Huy. Ang pasabot anang banhawa ko, higugma ako sama sa paghigugma ni Kristo nako. Kana bang dawaton ko nimo nga way kondisyon? Kana bang imo kong dawaton maging sino man ako? Ano ba mo ka? Maging sino ka man, mamahalin kita. Sige, di man ka mo ganahan itong banhawa ko. Lingiag usab, ing na maging sino ka man, mamahalin kita. Sige ka no, distingi ka no. Distingi ka no na inana. Karon unsaon man na nato pag-practice ang atong paghigugmaay nga way kondisyon. Pinaagi ra gyud sa pagpamalit og slot. Nga naman, kaning inyong gipalit nga slot dinhi sa atong parokya, kining simbahana mapahimusla ni sa tanan. Way pili. Kutob sa muso dinhi maging sino ka man, mamahalin kita. Anaon sa Ginoo, kamoy nakaingon ana nga naingon ani atong simbahan. Nya maghimo na sa tagkumbinto. Ang kanang atong kumbinto na paginay mga function rooms, function halls, makaingon gyapon ta tanan nga nakasala pwedeng tagaan natog seminars diha inana. So ang inyong buhaton palit mog slot. Kanang inyong gipalit hatagan mo sa Ginoo ana og grasya. Lagi. So salamat kay inyong pagpamalit og slot, kutob sa nipalit. Ang wa mo palit, guilty mo. Bitaw joke ra na. Ang namalit atong slot nga SBF MP katong kasaulugan sa atong 9th year anniversary. Salamat kaayo. Sa 2,000 slots nga atong gibaligya kay mao atong budget, ang nahalin, ang atong total nga halin 2,100 slots. Oh, pakpak. Aw nang malampuson kayo ang atong selebrasyon adtong September 5. Welcome ang tanan. Ano? Wala kakaon ang tanan. Kay nahutdan ta sa atong budget. Pero nahutdan ba wa may kay pagka di day nakakaon ato ang tanan diri di ay sa September 8. Ang September 8 nato nga kanini ang kuan katong sa tingan ato Big MM 2,000 gyapon to ka slots nga tag 300 nya gasugod kog baligya adtong last Sunday nya as of yesterday final na tong counting kay gihunong man to nako pagka gahapon ang atong final counting kay niabot sa atong halin og 2,024 ka slots. Oh, pakpak yapon. Ana, malampuson ang atong feeding, malampuson atong feeding sa mga elementary schools, apil na diha sa atong kanini ang jail, city jail, city, municipal jail, diha sa Liloan. Nya, gusto mong mutan-aw sa mga pipila ka mga video footages sa atong duha ka celebrations, nga palit-palit og slot, pagkadaghanang mga bata nga nalipay, mga binilanggo, mga katawhan natong kabos, libuan nila ang nangalipay. Ingon ni ana ang gugma nga atong ipaambit, wa magkinahanglag dako kaing gugma, pero kana lang yung makanunayon og sinsiro. Muna, gihunong na nato ang atong mga slots katong special nga duha ka buok, nakaginansya naman, nasubraan ta ato og mga sobra, mga 545,000 ang atong sobra, atong
gitransfer ngadto sa atong charitable fund dinis parokya kay na negative sa tag duol-duol mga hapit san mo 500,000 sa kadaghan sa nangayo ron din hinato labi na gyud partig eskwela hasta mga uniform, mga requirements mga bata, partig ospital, partig nangamatay napayuban apel pang pagprenatal ari lang gyapon diri ako nangaunsa naman mo nga wa man gani ko nagminyo ako na may paggastuon sa prenatal magkuyog pagid ang bana ug ang asawa nya akong tagaag pila man day prenatal public din siya kuha man gud pader adto kuno ngadto sa ano na dapit dia Danau ana nako di araw pila man ngadto in siya mga 700 tagaag 700 ingon siya ang amo day pliti nako sila kamoy nagtinukhangay wa oy pamliti pero murag mao may reality dinhi ana mga balay naguba ako mo ipa kita dinhi mo ipa papagastuon sa balay naguba ana nako nganong ingon ana man mo pero mao gid ay na kita di mo giimbitar na tanan so ato na tong gihunong niya ang nahibilin karon ang slot na lang nga DOPS kaning kuano kanang sana Divine Unity Prosperity and Satisfaction para ni sa atong dako-dako nga project nga mao ang kumbento o kining pagbayad aning ato dinhing mga projects na nga nahuman nga pipilaan iwap nato na bayri og kompleto labi na ni ato mga yuta nga gipamalit so ingon ana ang ato karong kahimtang ug kamo mo'y nakaingon ana nganong nag-anam og kanindot ang atong katilingban ang atong mga online parishioners labi na gyud ang outside the country nya kamo daing mga naa sa outside the country kung naminaw mo ron ning atong live streaming kanang kung magpadamog kwarta medyo nanay problema ang atong mga accounts kay gipang earmark na ta sa mga kwarta padala dito sa gawas tungod anang ilang strikto nga pamaagi sa lokal wap atay problema ang sa gawas questiono na basta mosod sa ato mga bank accounts malabi na gyud mosod sa akungan medyo nanay daghang pangutana nya ngano man kay makita man gud sa ilang record nga all over the world nagpada diri so namuran pagi-qualify ani og scammer so unsaon ni nato pagsulbad ang immediate rong solusyon para sa ato mga outside the country nga mga parishioners inyo rang ipadala ang inyong kaning donation inyong ipalit og slots ipadala lang sa inyong mga trusted nga mga family or relatives din his Pilipinas niya ipa-deposit sa atong bank accounts or ipadala sa kwarta padala kaya wa may problema basta niya nasod sa ato sa Pilipinas pero og tuwa pas gawas medyo mo question na ba kay sobra na god mga 130 million ang atong nadawat dinhing ganang donations labi na tong atong gitabang sa Kapilinya to Bishop Chupilo Kamomot ang dinhilas ato mga almost 80 million na ang atong nadawat. So ingon ana ka generous kamo og ang ato mga parishioners nya ato nang himuong pasalamat, no? So ato lang yapong pakpakan ang nakapas ko anato. Pahimo ani. Daghan ang nitindog aron mobalik sa amahan tungod aning ato karong pagtinabangay ato ning padayonon aron nga ang Ginoo malipay og mahimo sa ni siyang murag gamayng antidote sa ato karong kagubot sa kalibutan kita dinhi nagpakita nga sa ginagmayng paagi nagtinabangay tas kaayuhan sa katilingban manindog ta